Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Nining adlaw ang gipadangat nga pangutana gikan ni Jerome nga taga Warkworth o naa nagbase o nagtrabaho sa Warkworth. Kining Warkworth niya ni Dool sikbit sa Auckland o sumpay pa sa Auckland. Ug ang iyahang pangutana nagingon, ngano man kunong ako manggiingon dito sa usa ka tigom nga dili mahimong i-deport ang usa ka kriminal, matud pa sa pangutana ni Jerome. Daghang salamat sa imong pangutana, Jerome, o daghang salamat nga ning tambong di ay usab ikaw sa hugpong-hugpong nato dito sa mga suok-suok nga bahin dinhi sa New Zealand. O usa ni adtong mga pangutanaha ming guwa og nganong i-deport or di man i-deport or kinahanglanon bang i-deport ang usa ka kriminal. Ang akong tubag niana, klaro nga dili i-deport ang kriminal dinhi sa New Zealand. Adunay duha ka klaseng kriminal sigon sa pangutana. Ang kriminal nga didto makahimog sa laod sa laing nasod ug ang kriminal nga dinhi nakahimog sa laod sulod sa nasod sa New Zealand. Buot na akong limpyohon kining pangutanaha. Kay ang uban niini wa kayo makasaw ug nasaw man gani nila wa sad kay nila matuhog. Ug natuhog man gay nila wa sad nila masabti ug nasabtan man gay nila malagmit wa na nila mahinumdumi. Na ang sustansya sa ako ang gipamahayag didto mao nga duha ka matang ang kriminal sigon sa panan-aw sa balaod sa New Zealand. Ang nag-unang pangutana gad niini mahitungod sa balaod sa immigration. Busa nasal-o to ang deportation. Kaya ang deportation o ang immigration cases lambiyong ra na sila. Mo na nga ning guwa dito ang item sa kriminal. Mahitungod sa kriminal. Ang kriminal akong giingon dili mahimong i-deport gumikan kay ang unang klaseng kriminal mao tong kriminal nga nakahimo og salaod gawas sa New Zealand. Timan ang usa sa mga elemento sa krimen aduna kini siya gitawag og territorial element. Buti pasabot ang nasod gyud kung diin mahinabo ang salaod maoy adunay katakos ug adunay katungod sa paggukod sa nakasala patok sa ilang balaod. Por eso kadtong mga kriminal nga nakasud dinhi dili na siya gukdon sa New Zealand. Doon atay proseso nga lain ni ana gitawag nato og extradition. Mahitungod sa kriminal nga gikan sa laing nasod nakasud dinhi sa New Zealand, akong gingon dili na sila madeport. Pwede na silang palagputon, gipaagi ang extradition. Extradition sa ato pa gukdon sa nasod diin siya makahimog sa laod ang tao nga nakasud dinhi sa New Zealand. Sa paagi nga extradition, ang extradition paagi na siya request or petition nga ipabalik ng tawhana pauli dito sa nasod diin siya makahimo og krimen. So dili na siya deportation. Muna akong buti pasabot. Kung ang usa ka kriminal dinhi makahimo og salaod sud sa New Zealand, sa ako nang giingon duha ka klase ang kriminal.
nining atong gihisgutan. Ang kriminal nga dito makahimog krimen sa laing nasod ug ang kriminal nga dinhi makahimog krimen. Nag-ingon manggod ang usa ka abogado sigon sa pangutana sa atong tigom nga ipa-deport ang mga kriminal nga nakabuhat og salaod dinhi sa New Zealand. Unya, ang imong pangutana, Jerome, nganong mingingon man ko nga dili i-deport? Ato ning tuhugon nga ang kriminal, ang usa ka kriminal nga nakabuhat og salaod dinhi sa New Zealand, pasakahan usa ka na siya og kaso sigon sa iyang nabuhat nga salaod. Ug didto sa iyang salaod, kung mapruiba man gani kini gawas sa makatarunganong pagduda or beyond reasonable doubt, ang mahinabo niini nga pahamtangan siya, ipakanaog bato kaniya ang desisyon. Adunay hukom, hukman usa siyang moserbisyo sa iyahang nabuhat nga salaod, moserbisyo sa silot, gitawag og sentensya. So kana lang bahina, ato nang mahulagway nga dili di ay deportation ang tugbang sa krimen, kundili dunay sentensya niya na moserbisyo una siya sa pagkabilanggo sod sa bilangguan dinhi sa New Zealand. Nahuman niya na usa pa didto ipahamtang ang deportation. Usa sa mga katarungan nga pahamtangan kas deportation mao ang paglapas sa balaod. Apan kining higayuna, ang deportation dili na siya maoy silot sa salaod kundili sumpay lamang kini. Nag-epekto lamang kini sa sentensya nga gipakanaog bato kaniya. So nahimo na siyang undesirable person human sa sentensya, human siya may serbisyo sa sentensya sa pagkabilanggo. So ingon niya na ang pagbahig sa katarungan, dili kay inighuman makahimo, makalapas sa balaod, ipalagpot dayon through deportation. Mura di ay nakalingkawas sinoon siya sa silot. Mo na akong gipasabot nga dili mahimo sayop tong inyong na kay nga mga balita nga ipadipot basta makahimog kalapasan, dili pa. Pasakahan usa na siya og kaso. Unya og ang kriminal didto manggay nakabuhat og salaod sa laing nasod, kadtong nasod mo idunay katungod sa paggukod niya. Ug niya na siya dinhi, sila mo apply og extradition kung interesado sila. Unya dayon taralon dinhi sa extradition process. Usa siya ipalagpot, ipadala padung atong nasura. Pero dili na siya deportation, kundi extradition. Sa sunod higayon, ato nang hisgutan ang extradition. Ako lamang paaboton nga dunay mangutana ni ana o ako na siyang utingkayon aron adunay tin-aw nga hulagway ug unsa nang mananapa. Ako nang hinaot nga tin-aw kini alang kanimo, Jerome, o ayaw pagpanuko, ayaw pag-ukon-ukon sa pagsampit kung aduna pa may naglimin nga kahibulong sulod sa imong kaisipan. O kung doon na kamoy mga suliran o pangutana, isanghid na din o dili ko na sibugan ninyong suliran. Kinahanglan lang yun nga, doon ay Bisaya manalipod kaninyo. O aduna ako'y garbo sa pag-ingon nga ako usa ka Bisaya usab nga buot mo tabang kaninyo. Kini ang inyong manlalaban o abogado sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand, si Dr. Paul Alforque. Moingon nga daghang salamat sa inyong pagnunot o pagsunod nining atuang sayranan sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. O hangtod sa sunod higayon sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Daghang salamat.